Okay, so may adlaw na sad sa tanan. Nya daghan pud kayong salamat di ay kay sa tong previous nato nga duha ka video, ubay-ubay na ang nagtan-aw. Din I hope nga nakatabang sa inyo ha no. Dako pud nako kalipay kay katong sa kuang advisory sa Pugad Lawin especially more than siguro more or less na nasa sa mga 50% ang nag-subscribe sa atong channel. So again akong balikon nga ang ato ang objective ani nga video is pa-reach out na ko tong mga estudyante sa grade 6, dili lang kutob sa ko ang advisory kundi sa tanan no, especially mga Bisaya kay siyempre naman taron sa panahon sa pandemic no, so wala gyud face to face, so at least man lang matabangan muna ko sa inyong pagtuon sa mathematics. So subaybayan lang to ninyo, humanon lang ninyo ang video no, tanan na tong video subaybayan ninyo. So for this video, ang atong buhaton is kung saon na to pag-add og multiple fraction. But pasabot is duha ka fraction o sobra sa duha ka fraction. Okay? Kunya medyo butangan lang siya nato, kombinasyon lang siya nato sa mixed fraction niya tapos simple fraction. Okay, pero addition lang. Okay? So diretso ta. So mag-review sa takadali. Mag-review lang ta sa mga terms o kung saon po nato pag-apply sa mga terms. Ang una natong i-apply is kaning LCM or i-refresh. Unsa man ning LCM? Ang LCM is the least common multiple. Usahay tawagon siya lowest common multiple. Pero ang punto, unsa rin ang multiple? Kanang multiple is product. Mo ginay klaro pag-istorya, product. Answer na siya sa multiplication. Kana lang kay naatay constant nga multiplicand. Kanang number isa lang na sa ka number nga pangitaan na to laing mga number nga i-multiply na to sa yaha, unya ang answer ana is ang gitawag og multiple. Karon least common bot pasabot pinakagamay nga common or parehas nga multiple sa duha or sobra pa nga mga numero. Mao nay bot pasabot sa least common multiple. Sama pananglitan kung pangitaan nato og LCM ang 3 ug 5. So saon nato na siya pag-apply mo na po na siya no, saon nato pag-apply usaon pagpangita sa multiple or least common multiple sa 3 ug 5. Okay? Unahon nato ang 3. Pangitaon sa nato ang multiples sa 3. So sa akong gingon kanina, naatay multiplicand, constant multiplicand. Unsa man natong constant multiplicand? Kining 3. Nya mangita tag numero nga ipares nato sa 3, i-multiply sa 3 para mugawas ang product nga gitawag natong multiple. Sama pananglitan 3 times 2 that is 6. 3 times 3 equals 9. 3 times 4 equals 12. 3 times 5 equals 15. 3 times 6 equals 18. Okay? So unsa man ang 6, 9, 12 og 15 og 18? Mo na gitawag natong multiple of 3. Nabot pasabot resulta na siya kung ang 3 parisan na tog laing number nya i-multiply nato mo na siyang resulta. Unya lain pod ang kanang 6, 9 ug 12, 15 ug 18 kung i-divide di mo na siya sa 3 mo result na siya og whole number nga walay remainder. Example, 6 divided by 3. Ang di ba ang answer is 2. So wala na siya remainder. 18 divided by 6 ay 18 divided by 3, ang answer is 6. Whole number, no remainder. So muna ibot pasabot sa multiple. Okay? So next is unsa may multiples sa 5? 5 times 2 is 10. 5 times 3 is 15. 5 times 4 is 20. So kining 10, 15 ug 20 mo na siya multiples sa 5. Sa kung gikaingon kung imo na siya gi-divide ang 10 sa 5, answer is 2. Whole number, walay remainder. Same po sa 20, divide mo sa 5. Whole number ang answer, 4. No remainder. Okay? Then mabantayan na to sa multiple sa 3, doon ay 15. Sa multiple sa 5, doon na po ay 15. Buot pasabot, kining duha ka 15 nga managpareha, mao ni ang gitawag nato least common multiple sa 3 o 5. Karon ng pangutana, siguro basin nangutana pod ang uban o si kadaghanan siguro. Unsa man giday pulos nga ning ano man tang mangita man tanang LCM sir?
kung pananglitan mag-solve ta og fraction. So may pulos ana. Okay? So para sa mga naglibog, ang gamit ana niya is kung mangita ta sa LCD sa fraction. Unsa naman po ng LCD, sir? Mao ba na siyang screen sa TV? Dili. Ang LCD is abbreviation gyapon na siya sa gitawag na tog least common denominator. Kanang least common denominator, ang purpose anang least common denominator is kung ang given fraction dili parehas og denominator. Sa laing term gitawag na siya dissimilar fraction. Kung ang given fractions dili parehas og denominator. So ang imong buhaton himuon siyang similar fraction. Sa paghimo nimo ana niya similar fraction, kailangan pangitaon nimo ang least common denominator niya. In what process, in what way pinaagi sa pagpangita sa ilahang least common multiple. Okay? Diba? Ingana lang siya. So, tuyok lang siya. No? Sayon ra kay sa sabta. Now, ang next nato is kaning gitawag nato GCF. Unsa man ang GCF, good sir? So, ang GCF is the greatest common factor. Kung ang multiple is product, kini po siya mga numero nga kung imo siyang i-combine agi og multiplication, ang answer niya is the product. So, factor of the product. Greatest common factor man, so pinakadako nga common factor. Okay? Now, pananglitan, kung pangitaan nato ang greatest common factor ang 30 ug 20, unsaon man nato naron be? Actually, kani pagpangita sa greatest common factor, doon ay daghan kay pamaagi. Pero, ang sa karon ang atong gamiton is kanilang sang simple lang pod. No? Intended lang ni siya ani nga karon nga video. Pero magamit gud niya po nimo sa hantod, no? Bisan asa, bisan kanusa magamit ninyo ni. So sa akong gikaingon nang daghag pamaagi. So kini lang akong gamiton karon. So pananglitan kuhaon nato ang GCF sa 30. Unsaon man? Mangita tag mga number nga kung atong i-multiply ang result is 30. So sugod ta sa 1. O sa i-multiply nimo sa 1 para mahimong 30. Siyempre 30, di ba? Now kung naatay 2, unsa i-multiply sa 2 para mahimong 30? That is 15. Kung natay 3, unsa i-multiply sa 3 para mahimong 30? 10. Then, kung natay 5, unsa i-multiply na to sa 5 para ang answer is 30? That is 6. So, kining 1, 2, 3, 5, 6, 10, and 15 ug 30, mao ni siya gitawag nato factors of 30. Okay? Sayon ra kayo. Karon, adto ta sa 20. Unsa may mga factors sa 20? Sugod ta sa 1 gihapon. Pwede po mo din magsugod sa 1 ha. Sa kuha lang kini driya nga video gigamit nako magsugod ko sa 1. Sa hayop sa asa po pwede ko gamit og 1. Pwede po tag dili mo gamit og 1 as nga starting. Okay? So 1, unsay multiply na to sa 1 aron mahimong 20. Siyempre 20 itself. 2 times 10. 4 times 5. So ang 1, 2, 4, 5, 10 og 20 mauna siyang mga factors sa 20. Okay? Diba no? Klaro? Now, mabantayan nimo nga ang factor sa 30 dunay 10. Unya sa 20 po duna po'y factor nga 10. So unsay bot pasabot nya mo po na siya pinakadako di ano. So bot pasabot ang greatest common factor sa 30 ug 20 is 10. No, ang greatest common factor sa 30 ug 20 is 10. Now, mungutanan na po tagbalik kung saan naman po pulo sa nasir nga nung mangita naman po ng greatest common factor o yun, maglabad ba itong ulo nasir, no? Always remember nga gamit sa GCF is kung mag-reduce tag fraction to the lowest term. Kana mag-final na ta sa tong answer ba, di ba? Kung mag-finalize ta sa tong answer sa fraction, kailangan na to i-reduce to lowest term. So, mo ni pulos aning greatest common factor. Gamiton na to na siya para pang divide sa numerator ug sa denominator.
aron ang given fraction ma-reduce sa lowest term. Okay, klaro na. So, agto na ta sa ato ang isolve karong gabi, karong adlaw. Okay? Una ta mo ato dito, i-remind sa nato atong sarili. Okay? Unsa may mga butang nga kailangan nato i-remind sa atong sarili. Sino mag-solve ta? Sorry, dagan man kay mga things to follow, no? Pero gi-simplify ra po nako ni kay padali ra pud nato hinumduman. Una, kailangan nato i-check ang denominators. Okay? Nganong kailangan nato i-check ang denominators? Sa akong gikaingon ganina sayo nga kailangan mabalaan nato kung ang given fractions ba is dissimilar fraction or similar fraction. So that is why kailangan nato i-check kung ang given fraction or i-check nato ang denominators sa given fraction. Okay? Number 2, kung mas klaro na nato kung unsang klase nga fraction ang given, either dissimilar or similar fraction, i-apply na nato ang appropriate technique in strategies but pasabot pag solve nato, no? Ang sakto nga pag solve. Then always remember to reduce your answer to the lowest term para masigurado nimong tama ang imong answer. Again, unsa gayto usaw nato pag reduce sa lowest term, gamitan nato siya og GCF. Okay? So kana lang, tulo lang ang kuan kailangan natong i-remember sa pag-solve nato sa tuang fraction karon or sa bisan kanusa. Okay? Now, agto ta sa tong example. Example, kung naatay 1 and 1/3, i-add nato sa 2 and 2/3 og sa 2/3. Pila man ang answer. Okay? So, mo na tong given, no? Balik ko na to. 1 and 1/3 plus 2 and 2/3 plus 2/3 is equal to. Balik ko na to ang ato ang mga butang nga kailangan hinumduman. Una, check the denominators. So, check ninyo ang denominators. Unsa man ang denominators? Parehas ba sila? So, sa atong makita, no? Ang denominator sa 1 and 1/3 is 3. Ang denominator sa 2/3 is 3. At, yes, ang denominator po sa 2 and 2/3 is also 3. Subot pasabot, parehas sila. Meaning, kani sa nga given fractions is kanang gitawag natog similar fractions. Pag similar fractions gani, sa galito, pag similar fraction, no need na ta mangita og LCD. Modritso na ta sa atong operation. Okay? Diretso na tag-solve. Okay, so isolve na nato ang 1. Usaw na to pag-solve sa 1 and 1/3. Okay? So, nag-proceed na sa number 2. I-apply na nato ang appropriate technique and strategy. So, 1 and 1/3 plus 2 and 2/3 plus 2/3 equals boom. Ingon diha, add the whole separately. The whole number na siya, no? The whole number. But pasabot, ang whole number na to diha, kanang number nga naa diha sa tuang mixed fraction, which is 1 and 2. Kanang 1 sa 1 and 1/3 o kanang 2 sa 2 and 2/3. Mao na siya ang whole or whole number. Walang nako nabutang ang number dia, whole number. Okay, sa to pa kung i-add na to na sa separately, mahimo na ra siyang 1 plus 2. I-separate na to ang pag-plus sa fraction nga 1/3 plus 2/3 plus isa pa ka 2/3. Niingon man siya nga separately, so ato na siyang isulod sa bracket. Alright? Swinga na lang kasimple. Karon, kay makita nato ang ang denominators sa 1/3 ug sa 2/3, duha ka 2/3 parehas man sila. So ang atong buhaton na lang is ato na lang ning ipang plus ning numerator nga 1, numerator nga 2 ug another numerator nga 2. Then ang denominators nga 3 ato na lang na siyang kopyahon. Okay? So to continue sa atong pag-solve, 1 plus 2 is equal to 3.
Then mag-plus ta. Ang sum sa 1 plus 2 plus 2 is equal to 5. Over, kopyahon lang nato ang denominators nga 3, that is 5 over 3. Then, oops! Ang 5 over 3 is an improper fraction. Tama? Nganong mang improper fraction man siya? Tungod kay ang 5 over 3, ang numerator niya is dako kaysa denominator. No? Ang numero sa taas, dako kaysa numero sa ubos. So that is improper fraction. No? Kung ato na siyang i-combine diretso, ang answer magud ana niya is 3 and 5 over 3. Pero ingon siya dito sa tong things to remember nga number 3, we have to reduce our answer to the lowest term. So before ta mo finalize atong answer, ato na lang ning i-reduce daan ning 5 over 3 sa lowest term. Tama? Para dire-diretso na. Okay? So to continue, kung naatay 3 plus 5 over 3, i-reduce na to ang 5 over 3 sa lowest term. Unsaon na to pag-reduce sa 5 over 3 sa lowest term? Mao na po ng pangutana. Simple lang. Ikapisa na to daan ang whole number. Okay? So that is 3. Then ang 5 over 3 nato himuon nato siya improper fraction. Unsaon paghimo sa 5 over 3 sa improper fraction? Simple lang, i-divide nato ang 5 sa 3. Remember, tanawa jud pagayo ha kay mora begini kasagaran si Piat. Mabaliktad nagsulat. Ang kung i-divide nimo ang 5 sa 3, ang 5 nasa gawas sa division house. Tapos ang 3 may nasa sulod. Dili ha, kailangan ang numerator naa sa sulod sa division house. Ang denominator mao'y nasa gawas. Okay? Ganong ni nga naman sir? Tungod kay kanang denominator manggod, di ba? Kay hinumduman, ang denominator is mao na siya ang numero nga nagpakita sa tuwa kung kapila na to gibahin ang usa ka butang. Okay? So sa to pa divisor siya. Nakuha ninyo? Okay, so 5 divided by 3, that is 1. 1 times 3 equals 3. Subtract ang 5 sa 3, that is equal to 2. 2 divided by 3 cannot be. So naatay remainder nga 2. So kanina siya mao na himuon nato siya nga mixed fraction. Ang instruction diha ang quotient nimo nga 1 mao na imong whole number, tapos ang remainder nimo nga 2 mao na imong numerator, and then ang kanang divisor nimo nga 3 mao na imong denominator. Sa ato pa mahimo na siyang 1 and 2/3. Okay? Klaro? Then pagkahuman, i-add na nato ang iyang mga whole number. Okay? So that is 3 plus 1 equals 4 and 2/3. Alright? Kuha. So ang ato ang 4 and 2/3 is the final answer. Di ba no? Sayon ra kayo. So kung wala pa kayo nito ni nakuha, pwede gyapon niyo balikon ha. Balikon ng ninyo ni nga video. So muni na kanindot ani kung naka-upload siya sa YouTube. Kay pwede ra nato balik-balikon. Okay? Now, napa ko'y isa ka pamaagi. Kung pananglitan, tanaw ninyo, murag video naglibog, magwato sir. Okay, napa isa ka paagi, usaon na to pag-solve. Gamitan na to na siya og block method. I-illustrate na to, ipakita na ko sa inyo ha, kung unsaon na siya. No, unsaon na to na siya pag-visualize. Okay, ang 1 in 1/3, 2 in 2/3, and 2/3. Okay, gamito na to ang blocks. So magsugod ta sa 1 in 1/3. Unsa may dagway na niya kung naka-block na siya. So magsugod ta og usa ka tibuok. Kaya naman tay 1 nga whole number 1. Then another usa ka tibuok. Plus na siya. No, kay combination man kaha ng yan bisig maglibog mo nganong naman ay pluser. Kay ang mixed fraction is combination man kaha na siya sa whole number ug sa simple fraction. Sa to pa gi-add silang duha. So plus. So duha ka whole number. Karon kining ikaduha ka whole part, no, whole thing square
whole block, ibahino na siya katulo. Kay isa, duha, og ikatulo. Karon kanang every part mo na gitawag og 1/3. Tag 1/3 na siya. Tulo ka bahin. Bot pasabot kanang 1 is 1 part of the whole number. Okay? Then kana ra siya ang ato ang nagamit. So, usa ka tibuok tapos isa ka 1/3. Okay? Next is 2/3. So 2/3 man, so duha ka tibuok tapos another tibuok, unya i-divide na tug tulo, bahinon og katulo. So again, kada bahin 1/3, 1/3, 1/3. Nya kay ang sa numerator ingon man siya 2. So 2 parts. So kining duha maoy nagamit. O shaded na to na siya. Next ang 2/3. 2/3 is isa ra na siya katibuok. Tapos bahino na to siya og tulo. Every part is equivalent to 1/3. Again, no, 1/3. Then 2/3 ba siya? So ato siyang i-shade ang pila ka part. Very good, duha. Ayan, i-shade na to ang duha ka part. So mo na siya ang illustration ana nga mga fraction. Now, usahon man nato ni ron siya pag proseso nga para makuha nato ng answer. Okay? So, ako lang ikopya diha ano mo na to ang given, mo na tong nabiyaan ganina. So mag-continue ta. Una tong baton i-add na to ang whole blocks. Add all whole blocks separately. So kung makita ninyo diha sa kuno naatay tulo ka whole blocks. So that is equal to 3. Then i-combine na to ang mga shaded parts of the whole number. So nakita na to sa 1 and 1/3 na ay isa ka shaded. So isa ka whole, bahin og tulo, yan ang shaded niya. Plus, kidi na puta sa 2/3, okay, bahin og tulo ang whole, shaded og duha ka part. Agto ta sa 2/3, last, isa ka whole, bahin og tulo, shade ang isa ka part. So mao na siya ang mga shaded, no, sa ato ang fraction. Now unsay sunod buhaton? Ang buhaton nato kining naduha day, nakulang tong isa gina, sorry ha. Okay, yan mao na siya ang tama sa 2/3. Karon sunod na tong buhaton is i-combine nato ning una ug ikaduha nga kahon, kani ug kini. Okay, so isahon nato na siya. Karon i-divide ya po na tog tulo. Since ang una nga kahon na ay siya isa ka part nga shaded. Then ang ikaduha nga kahon na ay duha ka part niya nga shaded. So shaded na po na siya. Plus kining isa wa naman siya pares. So ihulog na lang nato na siya dia. Inaog na lang nato. Okay? So duha ka part iyang shaded. Now, makita nato nga ang first niyang box fully shaded siya. So that is equal to balik ko sa nato kining no, balik ko na to ning isa ka, every part is 1/3. Okay? So 1/3, 1/3. So balik ko na ko katong kining permiro nga box fully shaded siya. No, ang tulo ka parts niya is fully shaded. So that is equal to 1 and 2/3. Nganong 1 and 2/3 na sa sir? Sa akong gingon ganina nga kaning kining 1/3, duha ka 1/3 man na siya. So 1 plus 1, i-add ra na nimong duha ka numerator niya nga 1. So 1 plus 1, that is 2. Kopyahon na nimo ng denominator niya nga common, which is 3. So mo nang 2/3. Unya kay fully shaded maning isa, ang isa ka box, so that is 1. So ang answer is 1 and 2/3. Karon dito sa number 1 nato, ingon man siya dito, add all whole blocks separately. So naatay 3 dito. So ato lang to siyang i-plus. Then 1 and 2/3 plus 3, that is equal to 4 and 2/3. Therefore 4 and 2/3 is ato ang final answer, which is the same
answer kung gamitan nato sa numerical nga pamaagi. Okay? So at least makita ninyo, di ba? So sayon ra kayo class no, usaon pag-solve. Importante lang yun, practice, study. So kailangan lang yun nato na subaybay putani kay aron namang yung mga panahon nga dili ta makakuan, dili nato makuha dag kausa. So at least mabalik-balik nato. Mao ginay essence po sa mathematics. Kung gusto ka makabalo sa mathematics, then mag-study ka. Okay? Kung mag-study ka, ayaw o kanang na kawala dayon sa imuhang kanaganing sige tawag na to na. Mamad-an day tagana ba? No? So kailangan jud sige ang ato ang pag-practice mahantod ta mamayo, no? Kay basic lang pud kayo ang filosofiya na. Wala man siguro itaw nga magawas sa pag-anak siyang inahan, nagduwa nagbasketball na yon, no? Kumot pasabot, walay mga nahimong maayo sa mathematics, nga diretso siya ka maayo sa mathematics, nga gyud na siya pagtuon jud, no? Tuon jud og maayo ng sincero nga pagtuon. Okay? So I hope nga ganitong video is kanang nakatabang sa inyo ha, ug maayo. Okay? So una ta mohawa, let me leave you this, the word of Albert Einstein. It's not that I'm so smart. It's just that I stay with problems longer. So sa kung giingon kanina, no, dili man kaingon nga bright ta, no, walay tao nga migawas dito sa iyahang inahan sa pag-anak nga ni direksyon na dayeg duwag basketball o nanlaban na dito, no. Kanang barera po na sa pagtuon nga nagsugod jud ta sa di kabalo. Okay? Pero tungod kay nagsigi-sigi ta, porsigido ta sa tuang pagtuon, ang output ana is mamaayo kita. Okay? So, patient is the key. Okay? So, daghang salamat. Kanya kita-kits na po tapon. Okay, bye-bye!